Mga kapuso, nunod sa nating monsoon break kon paghinay sa hanging habagat, init ug igang nga panahon ang masinati sa Central ug Eastern Visayas sa mosunod nga mga tulo ka adlaw. Subay nini subling gipahay mangnuan sa pag-asa ang publiko nga magmabinantayon batok sa stress o heat stroke tunod usab sa pagsaka sa heat index. So kagahapon na sinati ang taas nga heat index nga miabot sa dulan 39 degrees Celsius. Samtang sa Mindanao, ang ITCZ kon Intertropical Convergence Zone kon ITCZ ang nakapigto karon dito sa Mindanao. Taas ang time na walay uwan, init ug igang na panahon, pero naay chance gihapon kining localized thunderstorm o kining isolated rain showers sa hapon, gabi ug diri sa early in the morning. Pero shorten lang. Yes, short duration lang siya. So dili siya dugay na uwan.